Inila nga Cebuana actress, chinita, guwapa, taas Idol Buyki. Very talented. Mapasalamaton kini Idol Buyki atol siyang kasaulugan sa IKA-19 nga anibersaryo ni ini sa entertainment industry. Ato nang reveal Idol kay ni wanilain pa ang sikat nga Cebuana actress nga si Kim Chu. Siyang post mga Idol no. Ipakita niya Idol Buyki ang pipila ka mga hulagway sa photoshoot ni inyo. Yang gikumpara ang kaugalingon naka red dress ni siya Idol Buyki niya. Iyang gikumpara ang kaugalingon sama sa usa ka phoenix kuno. Tungod sa padayong pagbangon ni taliwa sa mga hagit siyang karera sa industriya sa showbiz. Kay bao nabayata nga kanabang mihatag gidig marka si Kim Chu sa industry sa showbiz Idol Buyki labi na sa kamaayo niya nga moact, sa kamaayo niya musayaw, kung mag-isgot lang tag dance floor Idol Buyki. Hindi siya lumabas. At ang hindi niya paglabas sa pag-pandemic Idol Buyki. Sino si Mr. Right? Pero mawala gid Idol Buyki no taliwa sa mga hagit labi na challenges about sa mga relationships Idol Buyki nga na publiko. Usama gyud na sa mga giatubang sa mga public figures no kana bang maplastada sa publiko ang ilang mga kabahin sa ilang personal nga mga struggles. Pero mawala gid na sumapa niya like a phoenix, I rise again and again. Oh, diba? No matter what life throws my way, I choose to stand tall and keep going. Today, I celebrate 19 years of love, challenges, growth, and endless support niya. Iyang ipasalamatan ang tanan nga iyang mga nakauban na Idol Buyki sa maong journey. Iyang kung ipakita, no, makakilig sa Idol Buyki laliman kaya ipakita kato yung phone-in application siyang pagsulod sa nilabay nga tuig 2006 Idol Buyki. Again, to Kim Chu, happy anniversary! Happy 19th ba to, my king?